Guys, ngayong adlaw, lain nga adlaw or karon adlaw, mao itong video, another video sa part 2 siya no. So, dunay mga patulunan karon nga, may mga patay ang pagtuo kung walay buhat. Okay. Ano ba na? Ingon tong sa safety nga kanang ang yawa ito upod ug kurog. Okay, ito basahon. James chapter 2 verse number 19. Ingon lang sa ka-safety nga ang yawa ko dito sa Ginoo nagkurog pa gani. Ingon siya dai. Thou believest that there is one God. Thou doest well, the devils also believe and tremble. So, atong sa yon. Ikaw nagtuo nga dunay usa ka Dios. Ikaw nagbuhat sa payo. Ang mga yawa usab nagtuo, ug nagkurog. Awa, panakuha ninyo. Di ba? Ang yawa dito po. So kanang inyo ang pagtuo, faith alone na gyud, believe in Jesus Christ, mga kaluwas. Ano gituuhan sa yawa? Ay mga hanggaw ni mga CFD, no? Mga pastor sa born again, pastor sa mga Pentecostal, no? Ingon sila nga ang yawa ko no dituo bugon sa usa ka Dios. Nagkurog pa gyud. Hoy, noon makasabot niyo kay luwas, imo kasabot nga verse. So ang kasabot diri mga bay nga ingon diri nga nagtuo ka nga usa ka Dios. Ang yawa ko nagkurog. So ang believe nga gisgutan niya sa Book of James, di na believe nga nag-trust ka sa Ginoo, nag-rely ka sa God, in Jesus Christ, na siya rin mong misalig kaniya. Ang believe nga gisgutan niya, for example, taga mo para dali ang sabta no. Mayon ko nga, mo believe kung alien nasa Mars. Okay, I believe an alien. Okay? So, basta na. Misalig ko sa alien. Ito misalig ko niya nga siya may maluwas ako. No, ang ingon nang pasabot ako diyan nga believe ko sa alien. Although wala alien ha, nga kanang nga gitulo sa salida. Pa example lang ba nga believe ko sa alien, meaning nituro ko alien nga nag-exist ang alien. Okay, na alien ba? Kana mga CFD, kana mga pastor yang natudlog. Kani mo mga alien bugnaw. Okay? Mo na inyong doktrina. So ang pasabot diyan nga nituro ang yawa ito o nagkurog pag nituro ang yawa nga usa ka Dios. Okay, dunay Dios nga nag-exist, nga powerful sa kanan. Tag-iyas kanang mga butang, tag-iyas sa kalibutan. So nituro ang yawa nagkurog siya. Kaya wala siya mahimong yawa, so may mahimong yawa versus sa God. Mo na ikasabot sa verse nga James 2 verse 19. Okay? So hopefully masabtan mo nga thou believest that there is one God, thou doest well, the devils also believe and tremble. So ang yawa nituro nga may usa ka Dios kunya nag-exist. Pero ang yawa wala nag-trust, wala nag-rely sa iya, wala nagsalig sa God si ang yawa. Okay? Nakuha ni mo ang difference. Unlike sa believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So, parang believe niya, nagsalig ka sa Ginoo nga siya ray makaluwas nimo, siya ray tuhuan nimo nga siya ray nagbayad sa imong sala. So, ano believe niya? Okay, so hopefully nga makasabot ka. Itong si akong i-flash akong iyang YouTube channel no, kasi pangalan ni. Hindi mo kasi nga Algisino siguro. So shout out day, bye. So hopefully makasabot ka nga ang believe ang tuhuan niya sa yawa nga ang Ginoo nag-exist, usa ka Dios nga nag-exist. Wala siya salig sa Dios, okay? Atong tagaan ni og reaksyon kining ato ang higala nga membro sa Baptist Church niya pagkahuman na nagpamaumao pa og sabot sa nakasulat sa balaang kasulatan, particularly kanang gisulat ni Senyor Santiago, James chapter 2 verse 19. Actually wala man nagibasa og kompleto ang tawag ining James chapter 2 verse 14 hangtod sa gitawag og 26. Nag-focus siya dito sa yawa. Ngano man kay murag sakit siguro sa iyang buot nga tawag ining giingnan siya nga pareha siya pagtuo sa yawa. Ang point nato ngano gigamit nato ang St. James chapter 2 verse 19 pagpadayag nga ang pagtuo kung walay buhat patay. Nya kanang giingon nimo migo nga bag-o ra ng pagtulunan wrong. Dili na bag-ong pagtulunan kung dili nakasulat na sa balaang kasulatan. Bisan pag-unsaon nimo og deny, bisan pag-unsaon nimo og balibad, nagsulti ang balaang kasulatan nga patay ang pagtuo kung walay buhat. Mo na ato ang basahon ha, nakasulat sa Biblia before nato tawag ining i-explain. Moatra sa verse 14 nya moderetso ta dinhi sa moderetso ta hangtod sa 26. Mga igsuon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuapan wala siya mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. So kanang imong pagtuo, nga tuo lang ka, unahunan nimo luwas na ka, pagtulon ana sa mga tawo na pasmo. Kayang gingon sa balang kasulatan, dili gayod. Sunod,
Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti nga walay igong pagkaon, magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalaginan unta kamo sa Dios pag sinina kamo og kaog maayo, kun dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. Ingon ni ini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buhat. Dili niya ako ha. Igor ako tawag ini nagbasa sa balaang kasulatan. Apan dunay moingon, ikaw may pagtuo, ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakit-a ako sa imong pagtuo nga walay buhat, og pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Nagtuo ka ba nga usaray Dios? O mo na ni iyang gikot. Maayo apan ang mga demonyo nagtuo sab ni ana og nagkurog sa kahadlok. Nganong gikot man ni St. James? Tungod ba kay walay tarong nga pangunaw na St. James sa kaning word nga faith, wala siya gitawag og trust. Usa pagtrust sa yawa nga condemned man siya. Di ba? Usaon tawag ini pagsalig sa yawa nga luwason siya nga condemned naman siya. Ang point dinhi pag naa kay faith sa Ginoo, bisan pagka-milyon ka mo trust o nya pagkahuman wala kay maayong binuhatan, ingon pas bala ang kasulatan, patay. Karon atong ipadayon. Okay. Okay. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana og nagkurog sa kahadlok. Buang. Maguang pa ni sobra pa sa hanggaw. Buang kinahanglan kapabang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan. So kanang inyong pagtuo nga dili ubanan og buhat way pulos na. Nya pagkaman ipatuo pag yun nga luwas na mo, gipangluasan ra mo. Gipangluasan ra mo. Okay, unsa may tawag anang example or pananglit ni St. James dinhi. Sa unsa bang paagiha sa atong amahan nga si Abraham, giisip sa Dios nga matarong, dili ba tungod sa iyang mga buhat sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac? Dito sa halaran, busa tataw kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. So way pulos ng inyong pagtuo nga way buhat. way pulos na. I continue na to sa 26. Kay ingon nga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. Dili man ni amo ako ang tawag ining teaching. Gibasa na ako ang balaang kasulatan. Karon kung dili ka mo tuoan maguwang ka pa sa alien. Ang Biblia na nagsulti. So kanang moingon mga faith alone, luwas na mo again giluasan ra mo. Kanang imong explanation concerning sa gitawag og believe, wala gitawag og trust sa Ginoo. Kanang trust, it is an act of faith. Kanang giingon nga mag-rely ka sa Ginoo, it is an act of faith. In what way? Sa unsang paagiha na nag-trust og nag-rely ka sa Ginoo. So kung nag-ingon na ka, trust ko sa Ginoo, nag-rely ko sa Ginoo, unya wa ka gihimong maayong buhat. Naghimo kag mga butang nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Gitagana gani example si Abraham. Si amahang Abraham, nahitabo nga ang iyang pagtuo nahingpit tungod sa iyang gitawag og buhat. Mapo na pagtuo ang Ginoong Kristo, mahingpit na tungod sa gitawag og maayong buhat. Kung naa kay pagtuo unya wala ka gitawag og buhat, bisan pagkamilyon ka mosulti nga gitrust, nag-trust ka sa Ginoo, bisan pagkamilyon ka mosulti nga nag-rely ka sa Ginoo, pero wa ka motabang, wala ka ni sulod sa tinuod nga iglesia, way pulos ng imuhang gitawag og pagtuo. Hinanggaw ang imong gitawag og panabot. Unya mga padyag, aron makasabot mo kinsa di ay mo. Unsa nga klase nga tools of interpretation imong gigamit aron makaingon ka nga tama ang imuhang gitawag og pagsabot sa balaang kasulatan. Remember nga bawal ang personal interpretation sumala sa gitawag og nakasulat sa balaang kasulatan. So mo na nga bisan pag unsaon yung justify ka ng faith alone, pagtuo lang luwas na mo, dili na masuportahan sa balaang kasulatan kay never nagtudlo ang balaang kasulatan ilabi na ang mga apostol nga okay na ng pagtuo di na inubanan o gitawag og maayong buhat. Wa gyud magtudlo ang mga apostol ana. And at the same time, ang buhat mao ni katugbang sa gitawag og pagtuo. Ngano man tungod kay ang buhat mao kana ang nagapadayag sa imong buhing pagtuo ngadto sa Dios.
In what way? Gitubag nato ang Dios, pinaagi sa atong gitawag maayong binuhatan. Kaya kung magbuhat tagdaotan, way pulos ang atong pagtuo nga atong gihuptan kon nisupak ta sa iyahang gitawag og kabubuton. Maabot na ay obedience, di ba? Kung sa man ng obedience, usa man lang ka akto sa pagsunod nato sa kabubuton sa Dios. Oh, mao bitaw nga naa kay gitawag og pagsalig. Kay mubuhat ka gitawag og mga butang nga imong girilay ang imong kaugalingon sa tanang gitawag og mga buhat sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. O si pulos anang pag-ampo nga thy will be done. Usapan man nabi. Oh, ay ayaw lagi muna sa balaang kasulatan, ayaw himua ba nga nagbasa lang mo nga murag nagbasa mo comics. No. Ayaw ninyo tawag anang himuan na nga naman kay maor niya magkaipa-imperno ninyo. Nagingon ni San Pedro. Ingon niya kay kining mga sulata dagan sa mga butang gisgutan sa iyang mga sulat apan ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga matuotuohon parehan ninyo nya kanang inyong tawag ining baptist ninyo kanang baptist ninyo nga tawag anang pundok nga ingon ana ang inyong gitawag og panabot sa hinungdan na kanang inyong pagtuo gitukod lang og mga Amerikano wala ay mi patuuha ning kasabot kung nakasabot ka nakas Katoliko nya problema ka na man ka sa gawa sa simbahan Katolika, so buti pasabot niya na, wala kasabot sa pulong sa Ginoo, wala kasabot sa tiunay, nagisgutan sa gitawag og kasulatan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.